Hello mga ka-FP friends, maayong adlaw ka natong tanan mga viewers. So karon magpadayon ta sa pagtuon sa pulong sa Ginoo. Ato ang pagatun-an karon nga gipakaon ni Jesus ang 5,000 nga mga tawo no iyang gipakaon. So kini nga akong pagtudlo, welcome tanan bisag unsa imong denomination tungod kay wala ko nagahisgot og denomination kundi gitudlo lang gyud ako ang word of God aron masabtan nato kung unsay pamaagi nga makaduol diha sa Ginoo. Ingon pa diri sa John chapter 6 verse 1 to 4, humani ini mitabok si Jesus sa lanaw sa Galilea o lanaw sa Terbias. Misunod kaniya ang daghang kaayong tao kay nakita man nila nga ang mga milagro sa iyang pag-ayo sa mga masakiton. Mitunga si Jesus sa usa ka bungtod uban sa iyang mga tinun-an o milingkod sila didto. Niadtong higayon naduol na ang kasaulugan sa pasaylo, no. So ang mga ulipon ni Jesus na ihang mga disipulo na nagkuyog sila. So nini nga time daghan kayo ang mga tawo nga misunod kang Hesus tungod sa mga milagro nga ilahang nakita, no. Nakita nila ang milagro nga gibuhat ni Hesus nga giayo ang mga masakiton, tanang klase sa masakiton nga iyahang giayo. So kung tan-aw nato igsoon, importante gyud ang pagtuo sama sa gibuhat ni ining mga tawhana tungod kay nagtuo sila, no. O tan-aw nato kung unsay purpose sa ilahang pagsunod kang Hesus, no. So ang uban misunod dito kang Hesus dili tungod kay nakasabot sila sa mga milagro, kundi dili tungod kay dunay mga personal interest. Sama sa akong gingon, aduna sila mga personal interest sa ilahang gusto nila nga mahitabo sa ilahang kinabuhi. So mahinungdan nga misunod sila ni Jesus. Ang uban gusto lang nga makakaon, no. Sama sa ato kay sa ato ang kinabuhi, no, sa ato ang real talk ni sa ato nga kinabuhi, no. Sa ato ang pamilya gusto kita nga daghag pagkaon sa lamisa para makakaon ang atong mga anak, atong pamilya, atong asawa tanan, no. So importante. Pero ang pangutana diha kung kana ba nagsunod sila nagsunod sila nakasabot ba ka sila sa gibuhat ni Jesus Christ. So kung tan-aw nato unya sa magpadayon ta nga mga verse, no, tan-aw nato kung nakasabot ba gayud sila. So igsoon magpadayon ta sa pagpaminaw gyud na dapat sabto nato ang pulong sa Ginoo unsa kaha ang ilang tuyo nganong misunod sila ni Jesus. Pagkaon ba ang ilahang gitinguha or nakasabot ba sila sa word of God. So magpadayon ta igsoon tungod kay sa verse 5 miingon siya sa verse 5 sa chapter 6, no, John chapter 6 verse 5. Unya mitan-aw si Jesus sa palibot niya og sa pagkakita niya sa daghang mga tawo nga nagpaingon kaniya, miingon siya kang Felipe, asa man kita makapalit og igong pagkaon alang niining mga tawo. Gisulti niya kini aron sa pagsulay kang Felipe apan ang tinuod mao nga nahibalo na si Jesus kung unsay iyang buhaton. Si Felipe mitubag bisan pag mopalit kitag paan nga balig 200 ka denaryo dili gihapon kini paigo nga ipakaon ni ining mga tawhana. Usa sa iyahang mga tinun-an nga si Andres, igsuon ni Simon Pedro, miingon kang Hesus, ani ay batang lalaki dinhi nga may 5 ka paan ug nga sibada og 2 ka isda, apan mag-unsa man kini alang niining daghang mga tawo. So kung tan-aw nato adunay gitistingan ni Jesus ang iyang disipulo nga si Felipe, no. Mismo si Felipe wa siya kay balo kung unsay itubag niya ni Jesus. So tingali tungod kay tawhanon lang gyapon ang pagbati ni Felipe, wa gyud siya that time makaingon ko sa akong kaugalingon nga that time wala pa gyud sila totally nakaila kang Jesus kay ang tubag ni Felipe ngadto kang Jesus sa dihang gipangutanan si Jesus si Felipe, bisan pag mopalit kitag pagkaon balik 200 ka denaryo alang ni ining mga tawhana dili pa igo, no. Ang sakto ang tubag ato ni Felipe ngadto kang Jesus, ikaw na bahala tungod kay ikaw man ang Ginoo namo, ikaw man ang among Dios. So ikaw na bahala, mahimo nimo tanan, isalig na mo ang tanan kanimo. Pero tungod kay si Jesus kay gusto siya nga makita gyud kung asa tama ang pagtuo. Kung mismo si Felipe mituo ba gyud dito sa kaniya. So naa siya usa ka siluguon nga si Andres nga igsuon ni Simon Pedro, miingon ana ay batang lalaki diri nga dunay 5 ka paan nga sibada og 2 ka isda.
apan mag-unsa man kini, no? So kung tan-aw nimo mismo si ang igsuon ni Pedro, no? Ang igsuon ni Pedro nga si Andres, so tan-aw nimo igsuon wala gyapon siya pagsalig. So importante, no, kaubanan nila ang Dios, no, niya na nga time kaubanan nila, pero mismo sila wala pagyapon sila makaila kang Hesus. Sa atong kapanahonan gisulti na nato ang pulong sa Ginoo nga nag-ingon ang Ginoo mosalig ug mutuo lang gayud kamo kanako, pero ang mga tao mituo man sa Ginoo, pero ang makita po nimo diha ang pagtuo ba taman ra sa baba wala sa buhat. So importante po na nga naay baka nang bitaw nga mituo, kung mituo ka sa Ginoo tuhuan gyud nimo ang promise sa Ginoo. So kung tan-awon nimo niini nga pati ang mga disipulo ni Jesus Christ, no, wala makatuo, no, wala sila nasayod kung unsay tubagon. Mabot ang panahon pangutan-on ta sa Ginoo sa ato nga kinabuhi, no, unsa kay angay po nato ikatubag. So magpadayon ta igsoon to sa verse 13 miingon siya dinhi tungod kay miingon si Jesus sa verse 10 to 13, no, sa chapter 6 gapon sa John. So mo ni si Jesus miingon kanila, palingkura ang mga tao may daghang sagbot nga nanubo ni adtong dapita, busa nang lingkod ang mga tao nga may gidaghanon nga mga 5,000. Unya gikuha ni Jesus ang nagpasalamat sa Dios o giapod-apod niya ang ngadto sa mga tao, mausab kini ang iyang gibuhat sa isda og silang tanan nakakaon kutob sa ilang gusto. Sa nangabusog na silang tanan miingon siya sa iyang mga tinun-an, hipusan ninyo ang mga salin aron walay mausik. Busa gihipos nila ang tanang salin sa 5 kapan nga sibada nga gikaon sa mga tao nga nakapunog kinig 12 ka bukag. So grabe, sakto gid ang giingon, dapat magpasalamat, no, sa dili pa mo kaon, sa dili pa ka mulakaw, di pa ka mugawa sa imong balay, dapat ka magpasalamat sa Ginoo. Ang pagpasalamat sa Ginoo adunay gahom, makapalipay ka na sa Ginoo. Ang nakaproblema lang sa ato kay sa mga tao, kusog kita mangayo pero way pagpasalamat. Kusog ta mangayo sa Ginoo pero wala naman pud ta magpasalamat, no. Dili po nato basahon ang iyang pulong, no, kusog lang ta mangayo. Niining mga tawhana miingon si Jesus mismo gikuha niya ang pan og nagpasalamat siya sa Dios og giapod-apod niya kini ngadto sa mga tao, no, sa adunay gidaghanon nga mga 5,000. Imagine 5,000 ka tawo ang giihap diha, lalaki lang dili babae, no, walay apil ang mga bata diha og ang mga babae. So kung apilo nato, ibutang nato nga isa ka asawa og isa ka anak. So miabot nag 15 kung kana lang ato ang tinamban nato nga pagsabot. So ibutang nato ang agada lalaki ana say anak og naapod si asawa, isa lang ni dadon. So kung tan-aw nimo igsuon ang pagpasalamat adunay gahom. Ang pagpasalamat mao kanay gusto sa Ginoo. Ang mutuo ka sa mga sa gibuhat sa Ginoo, kay ang gusto sa Ginoo musalig mo kanako, no, gi-emphasize din nga musalig mo kanako kay ako kini, no. Di man na pwede pud mo ingon si Jesus nga ako gyud ni ang anak sa Ginoo. Dapat diha pa lang daan gusto ni Jesus nga sila mismo mo desisyon, wa na gyud duha-duha, Ginoo gyud ni siya gyud ang gisaad sa Dios nga moanhi sa kalibutan. So ingana ang gusto ni Jesus sa ato. Sa pagkakita sa mga tao sa milagro nga nahimo ni Jesus, miingon sila sa walay duha-duha siya gayud ang propeta nga giingon sa kasulatan nga moanhi sa kalibutan. Nasayod si Jesus nga miduol sila kaniya og pugson siya aron mahimong nilang hari. Busa mibalik siya nga nag-inusara ngadto sa kabungturan. So una-una si Jesus is tao siya, 100% tao siya. Una-una apod nga si Jesus 100% nga Dios siya. Na tao siya niini nga kalibutan, dili lalang sa tawhanon nga pagkabubuton kundi lalang siya sa balang espiritu nga Dios. Igsuon si Jesus lang adunay katungod nga mudawat og mupasaylo sa atong mga sala. Si Jesus kung unsa imong gihuna-una niini nga time ang mga tao nga iyang gipakaon nagunahuna sila dili maayo
ug gusto nila nga kuhaon si Jesus o himuong ilang hari. Kay tungod kay aduna sila personal interest nga gusto nila nga mahimo nila nga hari aron makakaon sila, aron makuha nila kung unsa ang ilang gusto nga himuon sa ilang kaugalingon. Basahon nato balik sa pagkakita sa mga tao sa milagro nga nahimo ni Jesus, miingon sila sa walay duha-duha siya gayud ang propeta nga gisulat sa giingon sa kasulatan nga moanhi sa kalibutan. Nasayod si Jesus nga muduol sila kaniya og pugson siya aron mahimo nilang hari busa mibalik siya sa nag-inusara ngadto sa kabungturan. Tanawa na ha. Nakaibalo na daan sa si Jesus sa gihuna-una sa mga tao nga iyang gipakaon. Sa dihang nakita ni Jesus, nibaluan ni Jesus, ning hinay pod si Jesus og palayo. Ug ingon pa sa kasulatan, miadto siya sa kabungturan, nag-inusara siya, wa siya kauban pati ang iyang mga disipulo iyang gibiyaan didto. So igsoon, ang akong gisulti niini nga adlaw. Ang imong hunahuna kung unsa man ang imong giunahuna, kuha ka na. Kung dautan man imong hunahuna, kung unsa ka na nakahatag kanimo og kalisod o nakahatag kanimo problema kabalaka, kuha ka na. Pulihi ka na sa panghunahuna nga Diyos nun o langit nun nga paghunahuna. Paminaw sa pulong sa Diyos. Tun-i ang pulong sa Ginoo. Unya akong ibutang kini nga mga verse diha sa inyo sa screen para makita niyo ug sublion niyo basa ang inyong mga Bible. Nagtuo ko aduna kami mga Bible kay kitang tanan aduna naman tay mga relihiyon. Bisag unsa imong relihiyon, mabaptis man ka, unsa man na, maborn again man ka, makatoliko, wa koy problema na. Ang tanan diri welcome sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Pwede sa di mo i-correct kung ang akong gitudlo wala dili mabasa sa Bible. Pero kini ang akong ipasigurado kanimo, ang akong gitudlo gikan kana sa Bible ug itudlo nako kung unsay na nahisulat diya sa Biblia. So igsoon magpadayon ta sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Magpadayon ta igsoon. So kini ang giingon sa diha adto naman si Jesus milakaw. So sa pagsalop na sa adlaw, nangadto sa lanaw ang iyahang mga tinun-an og nanakay sila sa sakayan. Unya nanabok ngadto sa Capernaum. Nagabiin na lamang apan wala gihapon muapas kanila si Jesus. Niadtong higayon na dako kaayo ang balud tungod sa kusog nga hangin. Ang mga tinun-an nakapamugsay naglima o 6 ka kilometro sa dihang nakita nila si Jesus nga naglakaw sa tubig ug nakaduol sa sakayan busa na nangalisang sila. Si Jesus miingon kanila, ayaw kamo kahadlok kay ako kini. Gipasakay nila si Jesus uban ang kahiyangop og diha ang sakayan midunggo sa dapit nga ilang padulngan. So tan-awa ha. Nakaila sila ni Jesus nga siya kadtong naglakaw sa tubig. Gipakita na usab niya ang milagro nga posible sa ato pero walay dili imposible sa Dios. Walay taho nga sa ato ang karon nga generation nga basta-basta makasakay o makalakaw sa tubig. Pero si Jesus pwede kay na niya himuon. Nganuman si Jesus pwede niya himuon tungod kay Dios man siya. No, og angayan siya sa ligan. Sa tanan niyang gibuhat, sa tanan niyang gipakita niini nga mga milagro, makatuo ta nga siya gyud ang Dios nga gipadala sa Amahan para mohatag og kinabuhing walay katapusan. So unsa pa may atong dugayan, unsa pa may atong hunahunaon, debatihan pagyapon nato ng sulod sa Biblia. Kung naa kay Biblia, basahan na, sabta, no? Kung di ka kasabot, pangayog tabang diya sa Ginoo. Lord, tabangi ko nga masabtan ako ang imong pulong. Pero unsay gibati sa mga disipulo ni Jesus sa diha nakita nila ani nga time na ay bagyo, no? Na dagkong mga balod tungod sa kakusog sa hangin. Sa diha nga nakita nila si Jesus, nangahadlok, nangalisang sila. Pero unsay nahitabo, no? Sa diyang nakasakay si Jesus, mingon si Jesus, ayaw mo kahadlok, kay ako kini. Kung wala sila nagpaila, bisag ako tingali, no? Kung sakay ko, makaingon gyud kog multo to, no? Makaingon gyud ko nga, uy, unsa na, katingada ang mga butang. Pero si Jesus mingon siya sa iyang mga disipulo. Kay mao ang pagbati sa iyang mga disipulo, nangahadlok sila, nangalisang ang giingon diha, nangahadlok. So, mingon si Jesus, ayaw kahadlok. Dili ta angay nga mahadlok, igsoon. Labi na kung ikaw nakabaton og kasiguruhan sa imong kinabuhi nga nakabaton ka nga aduna kay Ginoo nga labing gamhan sa tanang mga gamhanan ug pwede na himuon ang tanan.
Ayaw ka hadlok ka sa pagsulti sa pulong sa Ginoo. Ang problema mo gud nato, mahadlok ta mo bitbit og Biblia, mahadlok ta mo basa sa Biblia kay ingnon din tag born again ta. Igsoon ang born again. Bisan pag mosulod ka sa church nga born again, tawag nga born again. Kung dili nimo baghuon ang imong hunahuna ug ang imong kasing-kasing, imong kaugalingon, dili gyud ka matawag og born again. Bisa pag tabunan ka na nga born again nga church. Musulti ko nimo tinuod igsoon. Dili ka matawag og born again og di ka maluwas. Ang born again kanang gipakatawo pag-usab, giusab nimo ang dagan sa imong kinabuhi, giusab nimo ang pantan-aw sa imong kaugalingon ug gibiyaan nimo ang mga sala. Kung unsa ang imong gibinuhatan, kung wa man ko kakita kung unsa imong binuhatan, bihae nga na ang mga butanga kung nakapasupak sa Dios. Pero kung nakapalipay na si Dios, ayo bihae. Igsoon, kining akong pagtudlo para kanatong tanan, bisag akong kaugalingon akong gitudloan. No, dili ta ang mahadlok sa pagsulti sa pulong sa Ginoo ug mobarog sa kamatuoran kay mao kana ang gusto sa Ginoo. Igsoon, salamat, no. So kung kini nga pulong nga nakagusto ka, pwede ninyo i-share, pwede ninyo isulti sa uban, no. So magpadayon ta sa pagkasunod adlaw ang mga tawo nga nagpabilin sa tabok sa lanaw sa lanaw nga nakakita nga usara ka sakayan ang naibilin didto. Nasayod sila nga si Jesus wala mosakay sa sakayan uban sa ihang mga tinun-an nga nagikan nga sila ra. Hinuon didto'y ubang sakayan nga gikan sa Tirbias nga nanunggo duol sa dapit diin ang mga tao mikaon sa pan tapos nagpasalamat ang Ginoo. Sa pagkamatikod sa mga tao nga wala na didto si Jesus ug ang iyang mga tinun-an, nanakay sila sa mga sakayan ug nangadto sa Capernaum aron sa pagpangita kaniya. Sa nakit-a na nila si Jesus didto sa tabok sa lanaw, miingon sila kaniya, magtutudlo, kanus aka paman mahiabot dinhi. Si Jesus mitubag, sultihan ko kamo, nangita kamo kanako dili tungod kay nakasabot kamo sa mga milagro nga akong nahimo, kun dili tungod kay nakakaon man kamo sa pan og nangabusog. So tan-awa na igsoon, si Jesus nasayod gyud sa hunahuna sa mga tao. Nabalaka kining mga tawhanan tungod kay nagpaabot sila kay nakita nila nga ang mga tinun-an ni Jesus na nakay sa sakayan. Unya nakabantay pud sila nga wala man gyud si Jesus muuban sa iyang mga disipulo. So pagkamatikod nila nga wala na dito ang mga disipulo ni Jesus og si Jesus wala nila makit nya nakita po nila dito nga gamay ra man ning mga sakayanan. So naay mga sakayan dito nga dito duol sa ilang gikanan. So ang ilang gibuhat kining mga tawhanan nanakay sa sakayan o gipangita nila si Jesus ug miadto sila sa Capernaum ug sa dito na sila nakaplagan na nila si Jesus, no. Miingon sila sa verse 24, sa pagkamatikod sa mga tao nga wala na dito si Jesus ug ang ihang mga tinun-an, nanakay sila sa sakayan og nangadto sa Capernaum aron sa pagpangita kaniya. So sa verse 25 miingon siya, sa nakit-a na nila si Jesus dito sa tabok sa lanaw, miingon sila kaniya, magtutudlo, kanus ka pa man abot dinhi, no. Nangutanan sila. So unsay giingon ni Jesus mitubag, sultihan ko kamo, nangita kamo kanako dili tungod kay nakasabot kamo sa mga milagro nga akong nahimo, kun dili tungod kay nakakaon man kamo sa pan og nangabusog. So usara giingon ni Jesus, sakit kay ni nga pulong bay, kay ang Ginoo miingon dili nangita mo nako dili tungod kay nakasabot mo sa akong gisulti, daghan ang nahitabo, no. Dili tungod kay nakasabot, kundi tungod kay gusto nila nga makakaon sa pan, tungod kay nakakaon sila sa pan nga busog sila sa diyang gipakaon sila ni Jesus. Una-una ana igsoon, ang Ginoo nakakita sa atong una-una. Ang Ginoo bisag unsa imong giuna-una karon, unsa imong nga negatibo nga imong giuna-una, nakita na sa Ginoo, no. Mao na importante nga masabtan nato ang word of God. Dili lang puro pagkaon, dili puro trabaho. Wala mo ko nag-ingon nga dili na ta mangaon, wala ko nag-ingon nga dili na ta trabaho. Kanang balance ba, no. Kung mabusog ang imong ang imong lawas nun, dapat mabusog pod ang imong espirituhanon sa pulong sa Ginoo. So magpadayon ta. Ayaw kamo paghago alang sa pagkaon nga madunot, kundili sa pagkaon hamulungtad hangtod sa kinabuhing walay katapusan. Kining pagkauna ihatag kaninyo sa anak sa tao, kay anaa kaniya ang pag-uyon sa Dios nga Amahan. Busa gipangutana nila siya, unsa may among buhaton aron pagtuman sa mga
ipabuhat sa Dios. Si Jesus mitubag ang buluhaton nga ipabuhat sa Dios kaninyo mao nga mutuo kamo sa iyang gipadala. So wala kay laing buhaton igsoon, wala tay laing buhaton. Kinsa may iyang gipadala, no? Ingon siya ayaw mo paghago sa pagkaon nga temporary. Dapat sa pagkaon nga espirituhanon nga everlasting nga way katapusan. Nga mao kana ang iingkin mutuo, wa kay laing buhaton, mutuo. Ato pa kung mutuo ka, musalig ka ngadto kaniya. So igsoon, simple kaayo ang giingon sa Ginoo. Ingon siya nga tuhuan ninyo, mutuo mo sa gipadala, sa nagpadala. No, mingon siya sa verse 22 na si Jesus mitubag ang buluhaton nga ipabuhat sa Dios kaninyo mao nga mutuo kamo sa iyang gipadala. Kinsa may gipadala sa amahan nga Dios? Mao ang iyang anak nga si Jesucristo. Angay ta mutuog mosalig, dawato nato siya isip atong personal manluwas aron makakaon kanunay ang atong espirituhanon nga kinabuhi igsoon. Dapat kini ang atong busgon aron manambok ning atong espiritu nga pinaagi niya na daghan pud ang mga tawo nga ma-please nga masultian nimo sa pulong sa Ginoo, dili kay puro ra cellphone, puro iska, unsa pa nang mga dula diha Roblox o unsa pa na diha nga uban nga dula, wala ko nasayo na ng uban nga dula, no? So kung busy ka sa imong cellphone, mas manindot gyud nga busy pud ka sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Tungod kay basig tambok ang imong lawas o niya ang imong espiritu is niwang, so dili siya ma-balance. Dapat balance siya igsoon. So importante kana igsoon. Importante ang pulong sa Ginoo, no? Importante gayud kana siya. Kay kini ang gusto sa Ginoo sa atong kinabuhi igsoon. So kini nga pulong sa Dios igsoon atong ipadayon sa pagpaminaw dinhi sa Luke as dinhi sa Juan 6, no, sa kana gyud ang ato ang topic karon, no, John 6, no. So adto ta sa verse 30 to 31, no, tan-aw nato kung unsay iyang giingon igsoon. So tan-aw nato sa verse 31. Sila mitubag unsa mang milagruha ang imong ipakita kanamo aron manuo kami kanimo. Unsa may imong himuon, ang among mga katigulangan nangaon og mana didto sa kamingawan. Sumala gayud sa giingon sa kasulatan, gihatagan niya sila gikan sa langit. So kung tan-awon nimo diha, mao kana nangutan na sila unsa ang milagro or ipakita ni Jesus. Pero sa 32 miingon siya si Jesus, miingon sultihan ko kamo dili si Moises ang naghatag kaninyo og pan gikan sa langit, ang akong amahan mao ang naghatag kaninyo sa matuod nga pan gikan sa langit. Kay ang pan nga gihatag sa Dios mao siya nga nanaog gikan sa langit og naghatag og kinabuhi sa kalibutan. So grabe ang iyang giingon. So naghatag sa kinabuhi, no, mao kana ang iyang giingon. Sa verse 34 miingon siya, sila miingon kaniya, "Sir, hatagi kami kanunay niining maong pan." So nangayo na sila, no. Gusto sila nga mangayo makakuha. So sa verse 35 si Jesus miingon kanila, "Ako mao ang pan nga naghatag sa kinabuhi. Ang moari kanako dili nagayud gutomon ug ang mutuo kanako dili nagayud uhawon." So igsoon wala siya nag-ingon nga kung musalig ka niya mao makulangan ka, no, kung mutuo ka. Ang iyang giingon, ang muduol kanako dili nagayud gutomon ug ang muduol ug musalig kanako mutuo kanako dili nagayud uhawon. So nindot kaayo nga ang verse 35 si Jesus miingon kanila, "Ako mao ang pan nga naghatag sa kinabuhi. Ang moari kanako dili nagayud gutomon ug ang mutuo kanako dili nagayud uhawon." So tan-awa na ha, katong balikan nato gamay. Katong mga tawo nga misunod, di ba wala man to sila nagbalon, no? Kaya kung nagbalon to, dili na maghimo si Jesus, dili na kuhaon ni Jesus tong pan nga gidala sa maong bata nga ang bata mo ay nagbalon, no? Katong nga bata. Tanang simple lang kayo ha. Tinamban sa matud pa sa akong amigo nga si Sir Donaire. So kung tan-awon nimo igsoon, kung naa pa to nagbalon pa to, dili na maghimo og milagro si Jesus, no? Pero wala man, nakita man ni Jesus, wala. So dito pa lang dahan nakakaon na sila, so nakita nila. So dahil diyan nakakaon sila, naghimo sila butang nga
madiskurahe si Jesus. So nagpalayo si Jesus tungod kay gusto nila himuon siya nga hari. Pero ang sakto ang giingon ni Jesus, miingon siya sa verse 35. Si Jesus miingon kanila, ako mao ang pan. Walay lain. Si Jesus mao ang gihatag sa Amahan para makatagbo sa atong panginahanglanon. Unsa kini atong panginahanglan? Ang atong panginahanglanon igsoon mao ang espirituhanon nga kinabuhi. Nga kining kinabuhi nga matagpuan lang nato ni ngadto kaniya. Kay kung musalig ug mutuo ta ngadto kaniya, igsoon ang atong espiritu kanunay busog sa word of God. No? So kanunay dapat ka mutuo sa Ginoo. Dawata si Kristo ayaw paghahia imong kasing-kasing bisag unsa man imong relihiyon, no? Bisag unsa imong relihiyon dawata si Kristo. Alagari siya, simbaha siya, basahag balik ang imong Bible. Igsoon ang Dios gamhanan siya ug pwede niya himuon ang tanan tungod kay siya lang ang Dios nga adunay kahom sa pagpasaylo sa atong mga sala. Nini nga kahaponon ang Dios magauban sa matag usa kanato hantod sa sunod nga higayon. Ako magaingon, God bless sa tanan.